Morning, ma'am. Morning. Good morning, ma'am. Morning. Good morning, ma'am. Morning po. Good morning, ma'am. Morning. Good morning, ma'am. Morning. Morning, ma'am. Morning. Maklaro akong tingog? Yes, Yes, ma'am. ma'am. Ah, okay. Klaro kayo, ma'am. Okay, nag-mic ko kay kuan, gi-renovate gyapon ang balay then masing madunggan ra. Hey, last time was not able to meet you kay katulaging kuan saba manggod siya kay sa gawas gyud sa akong kwarto ang gi-renovate. But today kay kuan gamay na lang ilang gitiwas. Okay, so I hope that everybody have watched the video nga akong gisend last time. Okay? Kay mao to inyong semi-final exam. Okay, and today we're going to discuss the charcoal. Okay, so I think everybody knows na no kung unsa nang charcoal Uling, or ma'am. yes. In Bisaya, uling. Okay? Have you tried using charcoal sa inyong drawings or wala pa gyud? Wala pa, ma'am. Wala Wala pa. pa, ma'am. Okay, great. Because today we're going to discuss on how we're going to use charcoal sa atoang art activities. Okay, so to begin with, charcoal is considered the oldest medium nga kanang ginagamit sa mga artworks. It is one of the oldest and simplest means of drawing because it is carbonized willow branches. It makes a strong and intense black stroke. So if you do not have any kuan, let's say pencil nga magamit, you can use charcoal because they have the same kuan, same color or same nga kanang same nga unsa na kanang agi. Okay? What else? Since charcoal is dry, it does not stick to the paper very well, which means you have a considerable amount of control over it and it can correct mistakes easily. Kinsay nakatry na og gamit og charcoal or kanang nakuan lang sa papel tapos gitry og erase ang charcoal sa papel. Kami, ma'am. Na-try Ako. na? Mm. Kana bitawng kuan example na ay mga abo nga nitugpa sa atong papel dali ra kay siya ma-erase maski kanang eraser lang dali ra gyud kay siya matanggal.
Okay? But let's say na ay mga powder sa uling nga nakuan sa papel, pag imo siyang itrapo, maunsa man siya Mukalat, ma'am. yes, Kalat. mukalat siya sa papel. Okay? Mahugaw. Mahugaw dayon, but you can always erase the charcoal. Just running your finger over charcoal will erase it. Be careful though, because doing so will create gray tones. So, dili na din siya kuan. Pag inyo ang itrapo sa inyong papel, mahimo ng lighter ang iyahang tone. Blowing on charcoal will lessen the stroke or the shading contrast. On the following slides, I'm going to show you some examples of kanang strokes and effects sa charcoal. Okay, so mauni siya. Ang sa A is if you use the charcoal pero kato ra iyahang sharp nga mga edges, maka-create mo og lines. Letter B is if you will not put that much pressure sa inyong kamot, maka-create mo og lighter nga mga lines. And letter C is pagka nang kuan ni siya, mura bitaw siya sa kanang pencil nga inyohang kanang murag gipahigda bitaw, maka-create mo og ingani nga stroke kaning sa letter C. Okay? It is the easiest medium for shading, which creates tone. And tone is the degree of lightness or darkness of a color. With charcoal, the tonal range runs from black to white. Have you ever seen someone draw something or someone using charcoals? Maski sa internet lang. Wala. Or parehas bitaw atong Wala, sa ma'am. Titanic, katong si Jack, iyang gidraw si Rose. Kita mi adto ma'am. Kita pa dito. Yes, kato siya kay murag dili ko sure ha kung charcoal to pero same man gud sila and then iyang gamit kay charcoal sticks. Mga stick to iyang gamit pero lahi-lahi iyang style sa pagdraw. Na part sa iyang drawing nga kanang light, na part sa iyang drawing nga dark. Okay, naka-create siya og tones. Because of its versatility, charcoal is an ideal medium for beginners since it allows for corrections and for the treatment of a variety of themes without requiring too much attention to detail. So it is perfect for those na kanabitang dili sila hilig og colorful nga artworks, kanabitang mga gusto ra og black and white, okay? They can use pencil or charcoal. And also, last year, katong nagpa-require ko ani nga activity, na ay uban sa akong students nga nagpalit gid sila og charcoal stick, no? And murag ang isa sa ila kay iyang gipalit kaysa kuan sa national. Pero dili ko mag-require ha nga magpalit mo og charcoal stick. Kay kanang atong mga uling sa balay, pwede ra gyud na siya. Pero ayun na lang pud tong katong gainit, katong init pa gyud nga katong gabaga pa gyud nga charcoal. Dapat inyo sa siyang pabugnawon. Okay? Before ninyo gamiton. And what else? Okay, so here are the examples of charcoal strokes. Above are strokes made by rotating the charcoal stick while drawing. You can create a stick nga kuan lang gyud kanang inyong uling kay inyong himuon og mura siya stick nga porma or pencil nga porma. Charcoal will come off the paper with the lightest touch. So, mo ni atong gi-mention ganina nga pag naay mayabo nga mga abo or powder sa uling sa inyong paper, pag inyo siyang itrapo mo, kalat siya. Okay? And to create gray tones, mo ni iyahang gibuhat kanina sa left side. So as you can see, nagamit lang siya og cloth. Kaya kung inyong kamot ang gamiton, makuan man gyud siya mo pilit. Okay? When the particles are erased or removed, parts of the strokes remain visible. So dili na siya darker, lighter na lang siya. Okay? Grayish. And on the other side, sa kaning right nga picture, as you can see, the person is using a stick. So, mura gyapon siya og kanang pastel nga color black, no? Pero iyahang agi kay murag sa pencil. So, at least na namoy mga idea unsaon ninyo sa inyong activity.
And what else? A dull point makes extremely intense strokes. And dragging the charcoal stick on its side produce wide strokes. So, mo ni siyang mga example sa mga strokes. So, kung tumoy ra inyong gamiton, mo ni siyang naa sa left side. Pero kung ang inyong gamiton is katong whole gyud nga part sa charcoal, maka-create mo og wider nga strokes. Pareha aning nasa right. And here are some other examples. A beveled point creates wider, more regular strokes. And drawing on the charcoal stick's fat side makes linear lines thinner, firmer, and more defined. Ang kaning naa sa right side is perfect siya para maka-create mo og mga sharp nga mga lines, no? Kana bitong kilid lang sa charcoal ay inyong gigamit pero mura mo og kuan, nag-create lang og line, dili siya shade pareha aning sa left side. Naka-imagine na ninyo yung activity? Mhm. Kay maingani ra ba mo after ani nga kuan lesson? Okay. Here are some other examples of charcoal strokes. We have letter A there, murag ang iyahang pinaka left nga side kay kuan lang murag gitrapuhan niya. And letter B is naa siya outline as we have discussed sa katong mga lines. Naa siya outline diri oh para makita ninyo ang iyahang boundaries. And then ang iyahang tunga-tunga kay dark and then sa iyahang diri sa kuan right side kay very light. And then we have letter Highlight, C. ma'am. Mm. Kuan siya kanang murag iya siguro gitrapuhan pero wala niya giapil ning sa tunga nga part. Okay? And we have letter C here. Ang iyang una gihimo is gihimuan niya og outline una. Aya siya nag-shade sa sulod. And then sa C4, gi-erase niya ang outline diri sa lower right. So, tsada siya tanawon. Okay, what else? We have strokes and effects. If you hold the charcoal stick like a pencil, the strokes will be neater and more controlled by your hand movements. If you drag the stick on its side over the paper, the stroke will be thin and solid. And with the charcoal stick held transversely on its side in an upright position, you're able to create shadings that are as wide as the charcoal stick. So pareha ani nga mga examples. Kanina sa next slide. Drawn with one continuous hand movement, transverse stroke become lateral or lengthwise strokes. So here are some other examples of strokes and effects. First is you have even shading. When you say even, meaning, say meaning ana even. Hmm? Unsa man ang even shading? Mm. Mura siya og Dancing. Ah, Kasi, ma'am. ha? Mura siya og even. Unsa man ang even? Sa Bisaya, balance, kanang nabagay, ma'am. nga bagay, balanse, or kanang pantay siya. Dili bitaw siya light diri tapos dark na pod sa tumoy ana even ra gyud siya ang iyahang pagka-dark or pagka-light. Okay? Letter B, we have different strokes and intensities. So sa letter B, as you can see, thinner ang iyahang line sa taas and then diri din sa last sa kaning ubos kay medyo baga na ang iyahang mga lines if you can see the difference. And letter C, we have blending. When you say blending, meaning, sa man ang blending or blend? Ma'am, kanang singalan na nang nagka panito siya kanang itawag o Nag, kining fair, ano to? kanang kanang nagkapareha. Combine, Nagkapariha. ma'am. Yes. Mm, Oo, nag-combine, nag-mix. Muna siya ang blending. And we have letter D, graduation from the word gradient. Kabantay mo anang mga colors nga mga gradient. Familiar?
Kana bitawng example sa kani nga square, ang diri sa side niya kay black, then sa tunga kay gray, tapos sa pinaka-last kay white. Inga na siya nga kuan, inga na ang gradient or oo, kana bitawng makita ninyo sa mga design nga ang tumoy kay dark, let's say red diri sa pinaka-left, ang tunga kay orange, tapos ang right kay yellow. Mo na siya ang gradient. So, parihaan ang letter D, naka-create siya gradation from black to grayish to white na siguro ning pinakaubos. Okay? So, that's it for the charcoal. And for your activity, maghimo mo og image nga kanang magamit mo og charcoal only. Walay pencil but charcoal lang. Ang instructions kay i-post na ako sa Google Classroom. Mag-decide ko kung ang inyo bang himuon is portrait or image sa image sa bisag unsa. Hunaw-hunahon sa nako kung mas tiyada ang portrait sa tao. Or unsa man iyong preference kanang portrait sa tao or things nga kanang makita ninyo bisag asa? Things na lang, ma'am. Kay lisod kay ang tao, ma'am. Di Lisod ang tao. makasulat ng mao. Kan okay ra magtao pero bisan unsa na lang. Bisag unsa na lang Dili no man gani kay mao, ma'am, kung tao, ma'am. Basig masakitan ang inyong gi-drawing kung makakita siya sa iyang naong. Okay, so ana na lang. Any image, pero ang inyong gamiton is katong charcoal gyud ha. Wala ko nag-require nga magpalit gyud mo og charcoal stick, but kanang charcoal lang nga kanang sa kahoy or sa kanang kuan gyud. Katong kuan bitaw sa lubi. Nga kanang ginabaligya sa tindahan. Ling ma'am, O kanang uling, kanang unsay tawag ana niya? Kanang bitong oh, bagol siya. bagol. O nga Bagol, kanang ma'am. oh, kana. Pwede ra nga kana, pero kung wala, pwede ra gud kanang sa kahoy. Pero make sure lang nga dili na siya gabaga ha. Kay basig pag kuan ninyo sa papel kay masunog. Pag touch ninyo kay init. Okay, so inyo siya ipabugnaw. Mm. So, any questions? Wala? Mhm. Clear na ang kuan, ang charcoal. Walay magamit og lain color ha. Mm. Yes, ma'am. Dapat wala koy makita nga color aside sa kaning um, charcoal nga gamit nga medium. Okay? Let's see. Today we have 17 participants. So murag kung ano, gamay na lang ang galahutay sa finals. Anyway, this is not kuan man kanang final gyud nga kuan. Ang atong final nga klase will be next week sa December 11. Final exam dayon is lahi na nga kuan, lahi na nga activity. Dili siya kanang final nga tanan na gyud artworks but lahi nga activity. Mag-stick lang ta sa isa ka activity. Okay? And your final exam will be on December 15, 16, and 17. So, enrollment na dayon after sa inyong finals. And sa second semester, magsugod ang klase sa January 3. So, mauna na siya. And any questions? Mm-mm. Wala na? Ma'am, wala pa may face-to-face, ma'am, no? Oo, wala pa face-to-face, pero ang SPC kay ga-consider na nga mag face-to-face. Kuan lang siya, kanang depende na sa CHED kung i-approve ta nila or dili. I-inspect pa man gud atong school kung ready na ba gyud. Kung makita nila nga dili pa gyud ta maka face-to-face. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Yes. Okay, so that's it for today. I will post the instructions on Google Meet, Google Classroom later today. Okay? So, kana lang. See you next week. Thank you, ma'am. Thank you Thank you, po. Thank you ma'am. ma'am. God bless. God bless. Bye.